DXDC Radyoman Report. Gibarugan sa igsuong lalaki sa napatay nga top 6 drug personality nga wala kini nakigpinusilay sa mga kapulisan. Sa interview sa DXDC kang Marlon Bautista, gadulag online game ang yang igsuong si Mark Anthony Bautista, 45 anyos. Samtang gapaabot og pasahero sa iyang gidribang tricycad, dihang kalit lang niabot ang mga pulis ug gipusil kini sa makadaghang higayon. Sumala niini, tanom lang ang mga kwarta ug armas nga nakuha sa iyang igsuon. Dili ang pod na to maistorya na kan. Ang soko kay wa mo tay baril to. Puti kwarta to. Ya tanan na bito, libo-libo pang kwarta. Abot sila para. Gitubag usab ni Police Lieutenant Colonel Ronald Lau, Santa Ana Police Station Commander, nga lehitimo ang operasyon ngadto sa suspect apan aron mawala ang duda, abli sila kung mapasang atman og complaint ang kabanay gawa sa pagpamaliyag shabu. Matod ni Lau, nalambigit na usab ang suspect kaniadto sa pagpamaligyag kinawat nga mga butang. So just in case sir, na-doubt na po ang pamilya sa mo to nga ni Sokol sir. Oo, willing man kami no, nahitabo na is broad daylight man na. No, na may mga witnesses dia. Within willing me open me automatic mo pud na may motoprocure investigation sa SIAS. Kung na may mga complaint pa nga mabot, anlamin mo atubang sila. Ginong nisukol patay ang suspect netong Lunes, Agosto 16 sa Joint Bypass Operation sa Special Operating Group, City Drug Enforcement Unit, Kunsog, CDEU, DCPO ug Santa Ana Police sa Sitio San Roque, Gutamco, Barangay Leon Garcia, Agdao, ning Dakbayan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.